Daling palihog lagu ko anang 1B ka ng remote sa TV sa man sa lidahan. Uy nga. Ikaw na lang ko'y kuha. Darling, kay busy kay trabaho ba? Ay sus, ado ara na sa imo tubangan o kabutan na lang ba? Kay balhin ako ng TV. Sama na si Darling. Sa lida. Higda ka munta na siya. Aw. Ilang ko Oh, na. ano? Hindi ko naman bitaw ka nagdingko na sa trabaho bitaw. Sama na eh. Sama na siya. Sama ka, Darling. Sa lida taglain ba? Ah. Ano ba kayo bago sa Netflix rin eh? Sama ni? Bleeding Tiger. Paligod ako sa cellphone turning day. Di na lang ako mag-TV oy da. Mag-cellphone na lang ako. Saan mo ka? Napaluhan na Higda naman unta ka, Darling. Dapat ikaw na lang unta nagkuha, Darling. ba? Pagdali na ba kayo asin ka ayaw magtatanaw pa kung kuan ako Sama tanawon siya. katong sa Ano drama. raw? Lamat. 1 hour later. Darling. Pwede. Unsa man? Pwede kuha ko na mong tubig. Ay na unsa man na siya kabalo ka trabaho ta diri nya pagkaman manugo pag diri kay kuha dito. Paling dala kong kabuta tong isa ka cellphone Ay, kay na sa mo moka. i-share diri ka video. Sa mukha na nimo ay unsa man ka kabalo ka trabaho ta diri wa mo makibuhat dira nya pagkaman magsigit og panugo gahinda-hinda na mo ta ka dira. Ikay kuha dito. Remote, paling dala ko sa remote. Sa remote oy kapag kay tindog ba kabalo bitaw nga busy ka ita di sa trabaho gani. May ramang kag ikaw, Darling. Oy, naunsa na ikaw. Ikay Kasama kung kay kapit mo dito ikay kung remote nila sa manugo ka kabalo ka trabaho ta.